Ganun ko makak ang statement sa Chungwa. Kaya sa ilang statement, ningon sila, kami isip ospital, wa gyud mi pilion sa amo mga pasyente. Tanang pasyente moabot din amo jung atimanon. Ang ilang punto, of course, mao nga, di may kabalibad ni Sean Andrew Pajarillo. Bisang nakapatay siya, obligado may mo atiman niya. Mao ni punto sa Chungwa. Pero ilang gipakapinan. Sila kunos Chungwa isip medical institution, muatiman sa tanan, bisag unsay kolor silang panit, bisag unsay ilang sitwasyon, amo silang atimanon. Baka kwangunan dako. Ang tinuod mao, among atimanon ang tanang pasyenteng maabot namo basta doon ay deposito. Muna tinuod, yes Chungwa. Ayaw may bakaki. So baka kung dako ni Chungwa, ngayon atimanon ang tanang pasyente, suway walk-in dito Chungwa na chinilas na ka nga magparis, oy balibaran ko ay des Gordia. Yung Gordia, wa man kabayan na saag ba din. Ato ka district hospital dong, saag ka din. Why doktor matiman ni mo din eh? Huwag na magparis mong sinilas. So, hindi to Chungwa. Huwag kayo nahot. Ay, tuuan ni ilang pre-statement na tanang pasyente ilang atimanon. Bisang unsay sitwasyon. Atimanon lang nila kung doon i-deposito. Mo na tinoon. Prangka-prangka lang ni istorya taga Chungwa. Ganun ingon man ko nga evasive ang ilang statement. Taas kay ilang statement, pero wag sila mo address sa duha. Duha lang. Daghan kayong issues batok nila, duha lang ka issues ang kung i-raise nga nila i-address. Number 1, tinuod ba ilang gibabaga ng kapulisan? Doon namin mga sulti-sulti nga, istorya ko ng kapulisan, gibabagan sila. Taga Chungwa, tinuod ba inyong gibabaga ng kapulisan? Wa. Inyong statement, wa mag-address sana. Evasive ang inyong statement. Kaya kung tinuod na, usa na labing seryoso ninyong infraction. Inyong gi-impede, inyong gi-obstruct ang official investigation sa atong kapulisan. Tungkol na kayo nagkwarta na sa Pajarillo, kaya inyong pasyente. Wa ninyo i-address. Puslan man muluot kang statement, i-address ang lehitimo nga mga concerns may tungkol sa imong institusyon. Ayaw i-address ng ubang mga speculations. Nawa na basis. Kibiro kini. Ang kapulisan mag-iniingon, gibabagan sila. Wa sila pasudla sa emergency room sa Chungwa Hospital for 18 long hours. Hanto na hibaw, ano nila, gibalhin ang private room. Si Pajarillo. Wa sila access sa pasyente na supposedly under sa ilang custody. Kay gi-hospital arrest man to nila si Pajarillo. So, ang pagka-hospital arrest, kung wa sila access sa pasyente. Wa na ma-address sa statement sa Chungwa. Evasive. Ikaduhang punto nga wa nila gi-address sa ilang statement sa Chungwa. Ang pasangil nga ilang gilangay og 18 hours ang alcohol test. Niauhag ang kapulisan og alcohol test alauna pas kadlawon pagdaan nila ni Pajarillo diya sa Chungwa, Mandaue. Alas 4 hapon, aya paningon na Chungwa nga makinag-consent sa pasyente o sa doktor sa pasyente. Una, mag-alcohol test. So, mangayo pa may consent. Finally, pasado alas 5 na, doon na ni-consent. Ingon na Chungwa, oy, wa man din may alcohol test. Wa man din may breathalyzer. Dari sa Chungwa, dadaan ng laing hospital. Itong gida, si CMC, otros ang way breathalyzer, gi-physical exam na lang dito, giingon nga, dili hubog. Diba na, after 18 hours, muhupas na ng alcohol sa bloodstream. Huwag ka ni blood test nga gihimo. Okay. Nakita natin sa mga doktor, si CMC, mag-blood test pamata 18 hours naman after the incident. Unya, moingon ang Chungwa, di ko na sila ka-disclose ng medical details tungkol sa medical protocols, tungkol sa privacy sa ilang mga pasyente. I agree. Dili sila angay mohatag ana mga detalye unsa lang unsay sakit diha, unsay angul diha, unsay ilang gitambal ni Pajarillo. Wa mo'y obligasyon paghatag ana mong kasayon nga to sa publiko. Entitled na si Pajarillo sa privacy niya isip pasyente. Pero tanawa, kini litrato man isod sa inyong emergency room. Immediately after sa pagdaan ni Pajarillo diha sa inyong emergency room sa Chungwa, nalitratuhan siya. Maghisgot ang privacy, nganong nalitratuhan na siya? Di nyo pasundo ng kapulisan tungkol sa privacy. Di nyo pasundo ng kapulisan tungkol sa medical protocols. Nalitratuhan man lagi.
si Sean Andrew Pajarillo. Hay namang privacy ni Pajarillo niya. Mag-isgot ang privacy. Nganong nalitratuhan man? Nganong igawas man sa social media? Usag, AI ni? Na gini sa suod sa inyong emergency room. Kinsa may dunay access sa inyong emergency room? Inyong mga doktor, inyong mga nurses, inyong mga utility personnel, inyong mga trabahante. Diya sa Chongwa. Kinsa may naglitrato ni Pajarillo? Mga parinti Pajarillo? O doon naman kay privacy. Nganong gitugutan mo inyong malitratuhan? Ang pasyente. Kung concern mo kaayo sa privacy sa inyong pasyente. So maigo mag-Chongwa sa iyang kaugaling mo istorya. Unya, tanawang litrato ni Pajarillo, nagtinga ba? Naglisod ba ginhawa? Makita na to na siya dextrose, na siya neck brace, o nag-V sign. Amot sa meaning ano iya V sign? Victory o peace sign na? Sa ito pa, wa maglisod. Dili critical. Si Pajarillo, nakaposing bago sa litrato. Nitanaw sa kamera o. Conscious si Pajarillo. Nya karon inyo may patuuhon. Katadugon ka sitwasyon sa pasyente na kalimtan ninyong himog alcohol test. Diyang liauhag ang kapolisan ninyo. Pagka kadlawon pa lang unta nakahibaw wa mo'y breathalyzer, inyo nagiinan ng kapolisan, wa. At tumos perpetual, tingnaa. At tumos sa ubang ospital, tingnaa sila dito. At tumos si Budok, tingnaa dito. Pangutanaan ninyo dito. At i-transfer ditong pasyente para di may maka-obstruct sa inyong legal processes. Kaya ilang nang butang sa ilang statement na di sila mo manghilabot sa legal processes. Di sila mo babag sa legal. Conscious sila sa ilang obligasyon na ang kapolisan makapadayon sa ilang investigasyon sa kaso. Yet, ilang gibabagan ang kapolisan pagsuod sa ospital. Yet, ilang gilangay og 18 hours ang alcohol test o drug test na giawhag sa kapolisan. Ang buto na may drug test na napahigayon.